On this video, I'll be talking to you about my favorite soap in the world. So check this out. Hold up. How deep can we go? Hi guys! Burns here. By the way, thank you so much sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel, and also thank you so much sa pag-like sa akong Facebook page, and because of that, I'm very, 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 very thankful yet. And today's video, I will be featuring my most favorite soap in the world, and this is it. This is cocoa cider soap, guys. This is antibacterial, antioxidant, antifungal, gig, guys. And then, you know what, guys? I've been religiously using this soap for 8 months. Like, 8 straight months, gid. Like, wala na ko ilaing gitry nga soap, kundi kani lang gid siya, gid. Ang ko napansin una sa iya isang packaging. Like, classy kayo siya. Classy because ako gakain lang gid ko og packaging. Anything that comes with a package nga color black, ganahan gid kay ko ana gid. So one good thing is ganahan gid ko ani because colored black pa gid siya. So yeah, black. And also ganahan gid ko sa iya ha kay una, sa diri pa lang, sa likod pa lang is na na mga description niya. Makita ninyo ang description, and it says here, "Natural, raw, unfiltered, unpasteurized cocoa cider vinegar is known globally, especially in tropical countries, in providing many health benefits to the skin. This soap preparation is also powered with recognized intense skin whitening and brightening agents such as Koji Karika Papaya enzyme and Bellis Perennis Daisy Flower." Dili na ko mag-istorya kung unsa ang mga naa sa iyang packaging gid, guys, because you know what? Makita na gid nimo tanan diri. Look, oh. Oh, di ba? Like, guys, if I were you, kung gusto ninyo i-try, try it now. And also, ako na po ipagawas dire. Ako na po i-describe sa inyo, guys, kung unsa ang feeling nga makagamit ani. So, unang-una, ako sang i-open. I-open ako ang soap. So, this is it. This is the box. And this is the soap. Yeah. Yan. And then, akong i-open na yung package. So, this is it. Yeah. Back to basic. I think this is back to basic. Yeah. And, una nga mapansin ako sa again is very fragrant. Like, grabe ka humot yun. Like, humot kay siya. Ah, it's so humot. Pero kabalo ka nga humot siya, pero kabalo gid ka nga dili bitaw harmful sa imong skin. Kay usually magod ang mga soap or any kanang cosmetics nga naay scent, murag lahi na din nilang impression about it ba. Pero for this, like, oh my God, I've been using this soap for 8 straight months, so wag gyud problema gid ba. Yes, I know nakoy mga pimples gamay nakoy because every day is kanang when every time you go out of the house, di gyud malikayan gid nga you are prone to pollution, abog, or dust, and all. So, you know what, guys, ako, I won't be talking about the whitening or brightening effect, pero I will be talking about how healthy your skin gets if mag-apply ka ani nga soap. It's because, yes, I understand na ako'y some pimples, pero dili kay siya nga naka big deal because I know mga 2 days wala na ni siya. So ingana ko ka confidence sa produkto gyud. And also, ako po din na-share sa akong mga friends. So far, ang ilang feedback kay puros gyud positive. Like, I'm so excited gid kung unsa ang ilang madangatan pohon by using this product. I'm so thankful yun. By the way, thank you so much to Back to Basic yun. I don't know how to say it, but Baku to Basic. Like, by the time I got my order, it comes with this. It comes with a flyer. So that's it. I think ingani Baku to Basic siguro ni siya. Baku to Basic or Baku to Basic Manila. So, every time you order soap from them, naa gyud ni siya pirmi ang flyers. Yeah, diri na mo makita ang mga benefits. So, yeah. Benefits are intense skin whitening, skin rejuvenation, anti-aging, clears skin blemishes, treats melasma based on testimonies from the customers, and it lightens scar. It is also antifungal, antibacterial, and antioxidant. So, ako, confident kay ko gyud by using this product, sooner or later, ano lang yun, I will achieve healthy skin. And you know what, guys? To be able to get the healthy skin, a healthy outside starts from the inside. So, una, you need to drink a lot of water, you need to get 8 hours of sleep, you need to exercise, and kung maligo na gani ka, you need a partner. You need a parang imong katabang sa imong pagligo, di ba? Using this soap for 8 straight months now, like, makaingon ko nga, nakatipid ko. Why? Because I can use this on my body and I can also use this on my face. Like what? Asa pa man ka? Like, you don't need facial wash for this. You need this for whole body. Like, as simple as that. So, if I were you, sa mga wala pa naka-try, try na gid ya. Sa mga wala pa kasuway, panuway na gid mong tanan. So, yeah. Yes, I'm so thankful nga I have met this product. It's because nakatabang kini siya gid. Sa una, I used to buy ano mga naa sa kuan, nasa leading supermarkets ng mga soap. Pero now that I met this, like wala na akong hahanapin pang iba. Na, sao na lang yun. And also, by the way, naa sila bag-o din nga soap. Naa sila bago nga product diay. So, aside sa coco cider, naa din siya. Yeah. This, Moringa Leaf Gluta Soap. See, I will try this sooner or later, pero ganahan gid kay ko sa coco cider gid. So, I think mag-focus lang sa gid ko sa coco cider gid. So, yeah. You know what? I said to myself, I think I found the partner gid for my skin. So katong nga mga pangutana sa ako kung unsa akong skincare, like believe it or not, kani lang yun ang akong skincare lang yun, like for my face and for my body yun. Like this is so safe for your skin and it's all organic. So don't panic, it's organic.